Hello. Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Adlaw na ay karong Miyerkules, no? Mga ka-DJ, mga ka-listeners, February 12, tuig 2025. O karon tayo, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mag-upload sa taog laing handumanan o kini ang akong solira, no? Ako ano siyang kiusa, mga ka-DJ, mga ka-listeners. O kumusta dahil mo diha, mga ka-listeners, mga ka-DJ? Shout out dahil no, sa akong mga kauban sa Riyadh, sa akong mga amigo. Sila si Arnold, si Arn, si Randy, si Tato, si Jervin. Ug uban pa mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa drama. Karon ito maglangan niya ang handumanan sa usa ka awit o kini ang akong suliran. Karong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kakikaroon? Maukining sa kalalaki nga taga Mati City, Davao Oriental. Ang atong tatampo, nagdasangan nga Brendo. I love you, Jen. Oh, Brendo. Monit na, Jen. Sa una pa lang, ganahan na kay ko nimo. Huwag karoon lang ko na kay gayon og sulti ini. Huwag manginaon tumta ko nga, di ko niyo pakyason. Nga nung malimod man ko. Ang tinuod, ganahan sa ko nimo, Bren. Kung mo na, imo na kong kisugot, Jen. Oh, Brendo. Uyab na ta. Salamat, Jen. Nga wag ko niyo pakyasa. Salamat kay kayo. Unsa man ning akong nandunggan nga balita, Brendo. Nga uyab naman ko numuan ng Gina. Ma. Uyab namin, Gina. Ay, nga nung kana man ang imong gipanguyapan. Ha? Kaya nga naman, ma. Wagid ko makauyon ang nagkaliwata. Nga naman. Ang mga igsuon, ana, na ay mga kabit. Kung mauna imong maasawa, kuya og mga bit na. Uy, di na may tabo mo, eh. Kay lahi na si Gina, ma. Buutan na siya. Na, ingna lang niya. Suway bitaw. Mao ba? Walay ko mauyon ni sa imong inahan. Ay. Oh, Jen. Nga sa ato pa, makigbuwag na ka na ako. Ha? Ganong magkigbuwag man ko nimo? Ganahan di kang ipadayon na to atong relasyon. Unya, wa ko magustuhin sa imong inahan. Jen, way labot si mama kung kinsa man akong gikugmaon. Maun bisag unsay may tabo, di ta magbuwag. Kay love ta kay ka. Salamat, Bren. I love you, Gina. I love you too, Brendo. Jen, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Unsa ka kung magminyo na lang ta? Ha? Ngano dayong nagdali man ka, Bren? Di man sa ingon nga nagdali ko, Jen. Gusto lang ko ba nga magkabaton kong pamilya? O ano ba yata magkabata? Hinoon sana. Mao nga gusto kong magminyo na ta? Agad ako nimo. Kung kaya na ko nimo buhion, sige, magminyo ta. Gahi agad imong usa. Makigminyo naman hinoon ka ng babae nga wa ko magkagusto. Ma. Dahil mahimo ba? Pasag din na lang ng imong anak. Dako naman ha. Nahibaw naman na siya kung unsay iyang buhaton. Nagparihas lamog ang mahag-anak. Ay na, ya. Alas sige pakigminyo ang bayhana. Kay dili gyud ko mutambong sa inyong kasal. Unsa man? Mupadayon gyud kas pagpakasal nako. Bisag supak ang imong inahan. Sakto na ta sa edad, Jen. Maong mahimo rata nga magminyo nga kita ra. Unsa ka, Ben, kung
Mag-ipon lang una ta. Ha? Kung sa'yo mag-ipon ko, Unya na lang ta magpakasal kod. Mag-ipon lang una ta aron wa istorya. musugot ka nga mag-ipon. Ha? Wa na ka regla, ha? O dong, Uy, basig mabdos na ka day. ambot lang, dili ko sure dong. Palitin na lang hinuon kog pregnancy test ba aron maklaro ni. O day, magpalit ko. Dong, positive. Yes! Mahimo na day kong amahan ini. Day, ang pingi ng imong gimabdos day, ha? Ako rin mo trabaho day sa mga liho ko nun dinisbay. Ang pingi lang gini imong gimabdos day. O dong, aray! Day, naunsa mo ka day? Sakit naman kaya akong tiyan, dong. Lah, mga anak na tingali ka day. Kay maura barong buwan na ang imong paabot day. Murag mga anak na tingali ko, dong. O, dali. Dadun lang ka sa ospital day. Day, nga naman ang atong anak ha, nagilak man na. Hasol kay bataa, oy. Gipakaon na, dili pa gibukaon. O padagan kita gibuhat din eh. Napay ang mangod ti manunon pa kayo, arti-arti pa noon. Angel, kaon na diha. Napagilak-hilak diha. Hindi ni man kumukaon ng lampuan. Unya sa mayo kay pasodani mo nga umanisapi ning amahan nimo. Oh, Gina, Nga naman dili tinuod. O sa may permi nimo ipasodana mo, di ba buwad man? pasensya na goday. Saan nga, hinay man kita sa balhabal ron. Dagan naman kay mga motor god. Mao gani nga makasapot kaayo. Kay wa patay tarong nga sudan, di apagi anak nimo nga nag-inarte pagyud. Di gani ko makagwanta dinhi, mulayas man ko ba? Oh, day, Gina. Salamat itaon nga arang-arang akong kita ron sa pagpamasayro. Malipay na ron si Dayjina ug ang mga bata kay magdakog lami nga sudan para nila. Dayjina, mga anak, asa man mo? Dakoy gida nga lami nga para ninyo. Oh. Day! Mita. Oy, Ano pa? oh, asa mas mama ninyo? Wa malagi mo sugat nako. Wa man siya tinipa. Nilakaw man. Uy, asa mo kuno siya paingon? Ambot lang. Da, dito ko sa kumiga, oy. Si Bising. Nabot naman sa gikan sa Manila. Mao ba? Kuande, Brendo. Manangid ko ni mo nga mo ato kong Manila. Ha? Magunsa makas Manila? Nagkinahalan ko na og tao ang iyang gitabahoan. Maumukuyog ko dito kay manarbaho ko. Di na mahimo eh. Imong ming biyaan din eh. Imong biyaan ng atong mga anak. Ay, naunsa ka man in taon, oy, Brendo? Magbinugo man ka? Oh, Trabaho na akong atuon dito. Dili pa ka na nga makatabang ko ni mo sa atong kalisod. day, kung imo kong biyaan din eh, kinsa naman mo atiman sa atong mga anak. Dagko naman na, Brendo. Di naman na kinahanglan atiman nun. O gusa pa, mahimo naman nga mo na ibilin si mong inahan ba? Basta, gusto pa ka ha. Dili ka mahimong largas Manila. Kami nga nag-biyahe oy. Ay, mapauli una ko eh. Magkapit na lang kog sudan para sa bahay. Angel, Dodong, nausan mo? Oh, nganong naghilak man mo? Gabiyaan ming mama pa. Hilakaw ang inyong inahan? Opa. Nagdasyag bag.
Pag ingon siya, maato siya Manila, kay dili ko na siya kagwanta sa tong kalisod. Kinuo ko. Ibiyaan namin ni Gina. Gina, anong gimubalik gibuhat na mo? Nga man, Gina! Tungod sa kawadon, gibiyaan ko ni Gina og nilarga sa Manila. Og pila ka buwan ang naklabay, akong nasayran nga may lain na siyang kaipon. Wa gyud masayop ang akong inahan sa iyang gituoan nga mahimong magbinuang si Gina nako. Og sa pagkakaron, padayon kong naningkamot aron mabuhi nako akong mga anak. Dini na lang kutob og daghan salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga ikalang kaagi ni Brendo nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit ko lang. Tanging sayo. Ang mong kaagi gibahatan na doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rani Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko sa pangan nga Carmela, hingkod ang pangidaron, minyo ug may mga anak. Dili gyud ni akong problema sa ako ning amiga nga tawgon ta lang sa pangan nga Yvonne. Pulis ang bana ini niya, ug maldito nga pulis. Og may babae pa. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Waman si Buboy diris amo, Von. Habi na ko og naa diha. Nanong ginom ni Carlos ngimong bana ngayong classmate. Waman ay, demans Carlos sabay kay wa may trabaho ron Domingo baya. Mau ba, Mel? Sige na lang. Salamat ha. Kano sa pa man migikan diyas inyo? Kahapon pa. Ni duty, niya wa pa man mauli. Uy, kakuyaw gud ana. Basig na unsa na tumbana nimo ha? Manawag na lang sad ko sa mga kauban niya sa trabaho, Mel. Salamat nimo ha. Oh, sige Yvonne. Susiha taon to, basig na unsa na tumbana nimo. Lagi oy. Sige ha. Putlo na na ako itong pang nag-istorya kay manawag pa ko sa iyang mga kauban. Bye, Mel. Okay, Yvonne. Bye. Ay. Tuwa uli sa iyang uyab. Unsa? May uyab si Buboy? Sa una pa ng tawhan na nga, palakiro kay uy. Nisamot ni noon nga, gipadak-an na ng sweldo sa pulis. Giduha na gyud noon ng iyang asawa. Nanibaw man ka? Nag-chat man ako. Papaso na unta ko nila kay nag-outing ko sila sa iyang uyab ron. Nindot ko tong dito nga lugar. Hala, kaluoy ding Yvonne kun mauna. Amigo man na ako, no? Pero, maayo rasang magbuwag na silang imong amiga, eh. Kiluoy na kayo si Yvonne. Carlos? Sultihan ko baka si Yvonne. Aron dili siya mabalaka. Ay, paitas ang Buboy, kagagmay para ba silang mga anak? Mitawag na dyan hinoon ako. Sultihan ko baka, no? Hello, Yvonne. Day, Carmela. Ngano? Sabay na hitabo. Ngano nagkilak ka man? Si Buboy. Ngano lagi? Naunsa si Buboy, ha? Sa akong pagsigi og stalk niya kung kinsay posible niyang kauban. Nakita na ako sa FB sa post sa babae nga sila diya yung nagkuyog. Ha? May babae ang akong bana na Carmela. Ang saya akong buhaton. Yvonne. Isip babay, gibati ni Yvonne. Dili lalim. Ilabi pa kay gagmay pang ilang mga anak.
Gusto ko unta siyang tabangan, pero supak ang akong bana. Unya, Ayo pa pang hilabot, anaw eh. unsa? Muingon lang ka, anak Carlos. Gibinuangan ng atong amiga sa imong amigo. Unya, muingon kang dili tamang hilabot. Laban ka niya kay classmate mo sa una. Unsa gud taon ka, at tuminon ka laban sayo. Wa ko mo laban, oy. Dila ko gusto mag-apil-apil ka na nila. Kay maldito ba na akong classmate? Sa? Kailang ikos batasan na. Unya, pulis biya na. Unsaon niya ta na. Napasagda na lang na to ako amiga. Naibaw na magkasi, Ivon. Aw, sino may ibaw kung unsaon na niya yung bana? Kung gusto ka mo tabang, unsaon man sa mo sa pagtabang? Oh, tabangan ako masakpan ng iyang bana, aron iyang makiha. Unsa? Uy, ayaw yun anak Carmela, ha? Ila na ka ng problema. O kung gusto ka man yun mo tabang, ipaagi sa sikreto. Ayaw yun papaila. Kaya dito ka na akong classmate sa una pag-high school. Nakaroon, usa na ka pulis. Carlos. Unsa? Pila na sab kaadlaw nga kauli as imong bana? Maulagi day, Carmela. Pero gibilan man ka mo kwarta. Wasad. Ay, Ginoo ko. Kanya pagkaon ninyo? Ay, Ginoo ko eh. Kaya ko sa imong Gcash, be. Mo-share ko gamay. Napamanhinoon mi makaon day. Kay naamang gud may dakong punuan sa mangga sa bahay. Namo po ko akong gibaligya. Nakapadra kog bugas ug pila ka dilata. Ay, Ginoo ko. Kaluoy ninyo, Yvonne, uy. Pero tagay ko Gcash number nimo. Ay, nagkaikog diha. I-reserve lang ni kon pananglit dili pag mo ulion ni Boboy o pila ka adlaw. Salamat kay day, Carmela. Sige na. Sandi ko sa Gcash number nimo, be. Salbahe ito akong classmate, eh. Ipasagdan sa niya iyang pamilya. Ano kay, nag-chat maning muani sa ato ron. Manong inom. Unsa? Oh, uy. Di ano di ay. May angkas pa siyang babae, Carlos. Mau tingalin niya yung yab. Itong babae niya. Binuang. Ayaw nagpadayo na dinis ato, ha? Nga daan ng iyang tabit dinis atong bay. Ayaw ba yun? Kay tingalig. Unsay akong maistorya anak nila. Gibauran ko sa kumbana nga dili manghilapot. Kay maldituhon lagi ko noon ng iyang classmate sa high school nga karon usa na ka pulis. Apan murag dili man sab nako makaya uy. Nga kay lagi barkada sila sa kumbana. Usahay mo ari man sa bayda ang iyang kabit. Mura man og proud kayo siyang pagpangabit. Di na lang gud ko magawa sa bahay sa kong kalagot. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, may kabit ang bana sa kong amiga nga usa ka pulis. Kung iya gininggok doon og ikiha, mapriso ba gining pulis ha? Kay usahay ra ba mamunog pa niya? Unsa may ikaso niya? Ikaduhang pangutana, usahay moari sa amo ning iyang bana kay lagi classmate man ni sila sa kumbana sa high school pa. Manong og inom sa kumbana daang iyang kabit. Pwede ba nga ako'y mapadakop ini nila? Ikatulong pangutana, kung mudango pa nga akong amiga sa opisina sa iyang bana, pwede pa nga siya ang mukubra sa sweldo sa iyang bana? Kay usahay, biyaan silang pila ka adlaw nga di binlan o kwarta. Ikaupat og katapusan, unsa may angay nga buhaton sa akong amiga, aron tarungon og sustento sa bana niyang pulis ang ilang mga anak. Palihog, tabagi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Carmela. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal, personal, mga problema nato sa itong mga kabtangan, sa ato ang mga karelasyon, kapika, sa ato ang pagpanrabaho, sa ato ang mga dokumento, mga kontrata, ato ang mga giagian in life, ayaw na mo pagduha-duha. Ipadala ang inyong suwat sa suliran
@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga Kiniyang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase, lain-lain pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo na lang gid mi hangyo ni Dr. Obra nga unta kumplituha ang mga detalye hinungdan no sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema hatagi mig background unsay paghitabo nganong naingon ani ni ay diretsog pangutana plus amo pag yung hangyo ipadala lang gyud didto sa Kiniyang Akong Suliran official writers page. While no mohangyo mi please like and follow me Elaine Tantengco Bathan sa Facebook, Attorney Elaine sa Threads ug sa Twitter, Threads ug Instagram ug TikTok, no? Minus kina akong TikTok guys, nga nalata mag TikTok. Oy, but ako alang yung hangyo nga adto lang na ipadagi sa Kiniyang Akong Suliran official writers page. Katong mga wa nakapaminaw, pwede mo maminaw sa radyo, no? Pwede mo maminaw sa ato ang YouTube channel. A big shout out sa ato ang mga artista nga naghatag og kinabuhi aning ato ang drama sa kahanginan nga inyong gipada ay tangmug panluod guys kung pananglitan wa pa man ako nadungog ang ako ang unsa na suwat way naara gyud na no. Anyway, quote for the day: stay away from those people who try to disparage your ambitions. Small minds will always do that, but great minds will give you a feeling that you can become great too. Kani ba magdepende man gud ni kung kinsa gyud na kang kinsa ta mo associate with, no? So kung ari gyud ta sa mga gagmay utok, amo gamay pud atong utok, pero adto ta sa kanang mga tarong ug pangutok ug pangisip, then kana ma-okay pud ta, di ta magproblema. Okay? Karon ang ato ang letter sender, kinsa man ato letter sender? Carmela. Tagon na to sa pangalang Carmela taga Cebu City ug iyang gipada ang iyahang suwat pinaagi sa Kiniyang Akong Suliran official writers page. Minyo na ay anak ang iyaning problema sa iyahang amiga kato si Yvonne. Bana ato ni Yvonne, maldito nga pulis, agoy, og na ay babay. Na, tingay nagtutupor pod ni. Guys, careful taning mga tato-tato na to, guys. Ug atong pakikigala. Wa man gyud actually, kung ako imong pangutanon atong tutupor ba, okay raman ang naatay migang laki og babay, no? Pero mudrota og line og boundaries, no? Nga kung makalapas na ba or naanay, we have also to be sensitive sa ato ang partner. Di man sad na pwede nga ako, dakan mong kong barkadang laki nga mga minyo. Suod man po na ako ilahang asawa. Pero, di po na ingon nga kanang ning lapas po ko ba sa ako ang role as amiga nga mo overstep na ko sa iyahang asawa. Di po ko manaot, no? Kung pananglitan magka-problema sila, ang imong role ba, maminaw ra ka. Dili ka mo ingon nga, buwagin na na, ayaw pod. Kay, makaguba man po kanya, wa na po kay respeto. No? Kanang boundaries lang. Kanang wagid na untay problema. Pero katong tatuwa, sa kukuyon ato ha 224 na nayabag na. Hay nako, sao na lang de. Ay na auto na wani 224. Anyway, mo ni mga pangutana niya. Unang pangutana, may kabit ang banas akong amiga nga usapod ka pulis. Kung iya nam koy kailang ingon ani, marag best friend to nako. Kung iya gyud ding guk don og ikiha mapriso bagod ning pulisa. Kay usahay ra ba mamunog pa niya unsa may ikaso niya daghan. Ang unang kaso dilan sa taniyang pagpangabit kanang iyang pagpamunog. Pwede dra ka maka-file og violence against women o maka-file po og administrative nga case ngadto sa kapulisan. Ikaduha, pwede sad ta mo file og case para sa katong sa iyahang pagpangabit, no? Kung pananglitan na pwede po ta mo file og kaso nga administrative including sa katong pulis niya nga karelasyon. Ha, anak. Next, ikaduha niyang pangutana, usahay mo ari sa amo ning iyang bana kay lagi classmate man ni sila sa akong bana sa high school pa siya. Manulong og inom sa ako ang bana dala ang iyahang kabit. Pwede ba nga ako'y mudakop? Ngunong ikaw may mudakop, anak niya, no? Unya. Dili siguro kay kanang pagkuyog-kuyog nila di man gud na mao ang gipasabot sa atong balaod labi na kay laki siya, pwede man gud na nimo ikiha lang kanang kasong concubinage. Kay remember, lahi ang kaso nga i-file na to sa lalaki nga minyo nga nangabit og sa kaso nga babay nga minyo nga naikabit. Adultery man ang sa babay, concubinage ang sa lalaki. Lahi-lahi man pud ang pagprobar na toan na ang pagkuyog nila dili man naingon nga nasalay gilapnak nasalay kalapasan sa
sa balaod anang ilahang ato. Pero pwede sir ka makafile og administrative case pod ana. Di ka pwede mo dakop, unfortunate no. Pwede ka mo testigo. Siguro may kag affidavit ug unsa to show nga tinuod nga naa sila relasyon. Ikatulong pangutana, kung mudangop ang akong amiga sa opisina sa iyahang bana, pwede ba nga siya ang mukubra sa sweldo sa iyahang bana? Kay usahay biyaan sila og pila ka adlaw nga di binlan og kwarta. Pwede ta ngadto nga mo file og kaso ngadto sa admin no sa iyahang pag-abandonar nga ang pag-abandonar niya pangay support unya pwede ma-agree on or mamanduan dito sa kapulisan nga ang iyahang sweldo or a portion sa iyahang sweldo ihatag og intrigo ngadto sa iyahang asawa. Okay, sunod niyang pangutana, unsa may angay nga buhaton sa ako ang amiga aron tarungon og sustento sa bana niyang pulis ang iyahang mga anak. Una sa tanan, obligasyon gyud na kay minyo man mo. So, ang need na tong buhaton ani pwede ta mo file gyud og simple lang nga case siguro for child support sa admin na lang sa adto na lang sa iyang chief dito sa police no dunganan nag-file kung naagyo tay sakto og igong pruweba nga makapamatuod nga naagyo ni karelasyon ang imuhang bana ngadto anang pulisa, then I think you can file a case ngadto admin case for both no sa katong pulis nimong bana og sa iyahang asawa. Unya, pada pud ta mo file for child support sa korte, no? Kay para makamando pud ang korte nga muhatag ko makahatag siya og support ngadto sa imuhang amiga, no? So at least ingon ana na siya. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, nahumanan dyan no ang handamanan sa usak awit o kini ang akong suliran. O daghang kayong salamat no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.